City. Mantumig City mamalit og konsumo. Alas unsa na oras sa diri? Alas 11 naman sa gabi kay mo pa pagpanggawas namo ni Karina. Hi. Didma akong anak. So dili ko katikog video sa sulod sa city kay bawal siguro. Bawal. Gibawalan ko sa akong bana kay kuan ko no di ko no pwede. So, muhapit kami yan iyang siya kung sa iyang kwaon na ning sulod. So, diri rami magtagad ni Karin sa gawas kay kapoy nagsulod oy. Murag gyapon stereo ha. Hi. Hi, Sienna. Hi. Nagainom diri ba? So, mora to ugma ingon akong ugangan nga mamupo ko no mi og kanang cherry kay naghanag bunga sa luyo sa balay so mamupo mi ugma mag video ko. So bye, see you later. A few moments later. Because I don't know the password, so magkuha mi kwarta sa ako ang kaluha sa kumbana. Isugom ni so ako magpindot-pindot. Purado kani akong bana, murag tala-tala. Padol namin sa city. Paabot kami og mo green light kay motabok may red light man karon. Tambukan na ginako eh. Diyan nga kung binaklay eh. Mo gutunga sa buntot. City. 1 hour later. Mo na among gipamalit nga gibit-bit ni Dodong Harot. So muuli na mi akong anak katulgon raw. Gabaklay rami padulong sa balay kay duol ra man gud ni. Mag-alas 12 na diri sa kadlawon no pag uli na mo pero kuan kanang di mo gani pareha sa to nga hadlok ulian kay dag kidnapon or sumbagon diri safety kayo. Mo nang daghan kay mga tourist diri. As usual, ay na ninyo pansinan na ako ang nawo nga dako kayo. Kadadala kog tubig sa akong anak ko. Kay, my love, after you finish, smoke I drive. ha, Good. siya akong gipa tulak sa kanan sa akong anak kay mag-video ko. Hi po! Hi. Ingon sila, basta maangkan ko no, maniwang. Scam man siguro na istorya ha. Ano man laging akong naangkan, ingon mo kong baboy. Akong sanina, extra large na, small, medium. Sa una, sos akong nga sanina, fit. Karon, nayon nagnanayar, di halatang nakita ng bilbil ba, pero okay ra, basta kay piskay, ginhawa pa man ng ilunga po. Dayon, mora to lang taon niya akong anak ko. Nangga! Tira halatang katulgon day. Nasa ilalo mga monggi pamalit. Ang sakyanan ni Karen gihimo og taxi. Kabugat kayo. Kanang kadaghan na. Dura na kadlaw nilang konsumo. Ay namong konsumo. Ugma, di may mang grocery. Sunod ugma na po may mang grocery. Inana na sila din nya, kani magod sila mga on. Daghan kayo siburit si butang sa lamisa. Sa amuha sa una, nalay bulad og lutog tubig. Tulid ng tinae. Pero diri daghan kapag gagmayng putahi nya
Mga on mi tagtulo ka oras, 2 ka oras, dugay kayo, kadaghan lang na istorya. Drink juice, drink Ha, talk. coffee. I only drink one coffee. Muna itindahan sa akong bana, oh. Kana nasulod. So, agianan na padulong mo ulit namin. Muna agianan mo ulit namin, oh. Agianan padulong sa buga. Oh, anak. Hi, anak. Hi. Tulod. Bana, tugtulod. Ang saan niya akong bana. Ay, kipadadali man ko. Ay, namuot ko niya gabi, kay kanang gapanawag mi sa car ni Karen. Kaya maglakaw-lakaw sila. Nya humanag panawag na ako sa gawas. Muling ko ako sa bangko. Nya kay na may duha ka lalaki. Padulong. Hinunong pa gina akong banawag. Hingon og go inside. Pastilan. Gito taon kayo. Dungit-ngit kayo diri mga bayot kay. Wait. Suga na. Ang bigyan mo. Tapos magmana. May suga. So doon namin. So, marato. See you next video. Bye-bye. Eller bara vi tar till gå.